May rason nga dili ta makapasalamat sa Ginoo. In everything, give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Pagingon sa mao nga bersikulo, in everything, no? Sa tanang mga butang, paghatag og pagpasalamat. Sa ato pa, walay rason nga dili ka makapasalamat sa Ginoo. Walay rason nga dili ka makadaig sa Ginoo. Walay rason nga dili nimo siya mahimaya. Usahay, no, subo nga palandungon, makapasalamat ra kita sa Ginoo kung natay madawat nga mga material nga mga butang. Makapasalamat lang ta sa Dios kung naatay maayo nga panlawas. Makapasalamat lang ta kung adunay mga blessing nga miabot sa atong kinabuhi. Makapasalamat lang ta sa mga tao nga diin maayo natong tinagdan. Makapasalamat lang ta sa Dios panahon nga anaa ka sa kalinaw. How about kung anaa ka sa kalisod? How about kung anaa ka sa problema? How about kung ang imong mga kahigalaan misalikway kanimo? Unsaon man nimo pagpasalamat ang Dios diyan dapita?